bira-bira kumaya akong buhok. Padugay ko nimo. Unsa nang naom nimo? Kay bira-bira akong buhok. Yan ana sa unggod kuha akong mga kutob ako gulo-ulo sa niya. Inlo tato sa garden si Goy ato lay butang diri para kat pud siya diri ba. Ay pagkuan niya. Kuha dito be. Kaya to butang diri. Alagay. Oh, kuha to kaya to sling ko na kandi ka. Ah. Ay, Goy, ato ta dito, Goy. Ay, dagay ka pagkaon dito, Goy. Oo. Duwa ng duwaan, Goy. Ay, kapag ba naglangang, Goy? Hala, hindi ko kasabot, Goy. Ay, ala, Goy. Kapoy, naging Goy, tiguang na gani ba? Nagduwa-duwa pagduwaan. Ay, Goy. Diha lang ka, Goy, ha? Kay buto na niya ang Goy. Ano lang kayo, ha? Kay manglimpyo mi sa mga garden, ha? Ay, dagan lamig dira. Makakuha ra ka diri, ha? O, agay, Goy. Suga, wala ka sa buhok, Goy. Ayaw, Goy! Ayaw! Ayaw, Goy, na may lamig dira, Goy. Awa, may lamig dira. Marita, dira, ayaw, Goy. Di ka niya ang kanon, Goy. Ayaw, Goy! Ayaw, Goy! Kapuya, dyan na yung ungguya. Ay, si pangwag. Kukan sa kong... Oh! Ayaw, Goy! Si panglaro. Ayaw, Goy! Ang limpyo mi sa mong garden, ha? Ano na ka dira? Kapit-kapit, di ang lamig dira. Na dito, na dira. Magkat-kat-kat lang. Na dira. Namang duwan dira. Kapres yung naong na. Namang duwan dira. Oh, gana na. Namang kapres naong dira. Dito, Goy, be. Dito ko ang unggoy na. Ngoy ko, Goy, be. Dito, Goy. Dahil ako, Goy, ha. Namang kauban na, ha. Nada. Bye-bye. Atin na tubig, baby. Ako ang tatong di pa. Kuha sa unggoy kaya amoy butang diri kay. Maguna mi ining garden mo ning ganduan diri nya. Katang maguna mi ang unggoy amoy butang sa may kahoyan kakao. Oh, uy. Saan nang naong nimo? Kaya bira-bira akong buhok. Yan, ana sa unggod. Kuha akong mga kutob. Ako gulo-ulo sa niya. Sa namuran mataw ka kubat oy. Gibog na ka sa unggoy. Di lagi kuha akong kuto dari ginaanak maayo. Sa mo taw naong kadsin. Naingog abat ni kadsin. Gibog ka sa unggoy. Oh, di ginaanak maayo ha. Muram taw ka gibugno sa abat ni kadsin ay. Di ko gulo-ulo niya. Ayaw, Wa din mo luluhi de. akong gulo-uluhan ay. Imo to tong giluluhan kay gibaw ka ululuhanan kinang unggoy ikaw kunoy unggoy. Ay mong nahong na mura na po nag-unggoy grabe kay dagan mo buhok. Sige mo na, ayaw ko. Sige, magbana na. Sa tuom kog abat ka do. Bada ba? Abati ko. Tarungan ang buhok mo ba unsa naman taon no? Ay tarungan niya. Asa mo ron nimo gibutang siya? Dito sa katay mo giingon. Na des may kakao. Magkakakat. Tagikan pagkakaw. Abti kay nang unggoya na mo pero what sinanggo lang kayo? Na unsa nang naong ni Kadjen? Paborito kay niyang buhok ni Kadjen kalkagon kay nang mo'y daghang kuto ug lusa. Day, yang ano day. Narago na namang pagkaon dito goy na dira. Den, iyon ang gikuha. Naanad siya sa uong ni Kadjen ba kay naam ko'y daghang pagkaon ko niya. Malingaw siya patagpat sa mga kutong ni Kadjen bag lusa kay na may daghang lusa si Kadjen. Wala na kung kuya day. Ato na ibaligya day. Wala man. Kapay kayo. Pulaan ako si Kadjen yan ay pabaligya. Ano naman? Imo pabaligya. Iya man kuha na kung mangkuto na dire.